Plastic ko na po na akong bahigon guys. Tulo 5. Walo ra ka bo kay mahal kay plastic ko karon guys. 90 ang isa ka pack. Mga Jolin. O, napo ko Jolin guys. Mga baligya. Mga Jolin. Napo ko Jolin. O, ani, ako baligya ani tulo 5 guys. Kay mahal kayo. 100 na ang pack. Tulo 5. O, say karelit ani guys. O. Ani. Tapos ko kuan guys. Mga Jolin. Guys, mga Jolin guys. Relate atong mga kuan. Atong mga kadulaan sa gagmay pa ta Jolin, mga kuan. Kung di pang kuan na guys. Jolin guys. Model ko sa mga Jolin. Jolin, ako'y kuan. Kanang ay katong card. Mga card na po guys. Ang abog na. Ako pong ilisag plastic lagi kay karon pa ko naka lugar-lugar. Plastikan nila ko otro. Mga text ba mga gagmay pa ta. Na itong mga model ko ani, plastic ko, mga Jolin, mga bata. Nagpunta sa mga bata guys pa. Mga ano mga bata ni. Sila. Senyora. Ana sila. Kani pang walan guys, di mo kay karon pa ko naka kuan. Yung work. Like and share.